Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug mahigugmaong Ginoo, salamat sa imong grasya nga gihatag kanamo sa usa ka bag-ong adlaw. Hatagi kami kusog aron masunod namo ang imong kabubuton. Nagaampo kami Ginoo nga magmalampuson kami sa among mga gibuhaton nga among atubangon karong adlaw. Panalangini kami Ginoo, maimo kami tabangan sa among pagpalambo sa among kaugalingon, pinaagi sa among mga kakugi ug pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Hatagi kami Ginoo ug kalinaw sa panghuna-huna ug kaisog nga mamahimo kaming lig-on. Hatagi usab kami Ginoo ug daghang kaalam aron masabtan namo ang kamatuoran sa imong gugma ug katarungan. Kining tanan among gisalig ug giampo pinaagi sa ngalan ni Hesukristo, among manluluwas, ug kang Birhen Maria nga among inahan sa langit. Amen.